RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkining usay ka lalaki nga taga San Isidro Lady. Ang ito matatampo nagdasangan nga Richard. Preventative germ K. pneumoniae on cotton versus leading detergent. Ha? Magdus ka? O Richard, Ala, kung saan man ito ini nga, pulit pa man ito nag-skwila. patay gyud ko ini. Kung mahibawaan ko papa nga maptus ko. Sige lang, muadto lang mi sa inyo. Akong dad lang ako mga ginikanan. Ato na lang yung sabutan tungkol sa imayong buhaton nato ini. Pare. Saon nga nagkasama ng among anak sa inyong anak. Ay, maulagi pre. Ay, pastilan ng mga bata, ay. Unsa man sa kay Richard nga, naguna-una man mo. Sa iloan ako pa. Kung saan, wa man yung makapugong sa mong kagalingon. Unya, usumay mayong buhato na ito ini, pre. Di pa man ni mahimong magkasal kay mga bata pa man eh. Ang silang duha. Mas maayo siguro ato na lang ning maipuno ng duha. Uya na lang ng kasal-kasal. Unya, okay ra ka? Dahil na din? Masugot na lang ko, Chard. Unsaon, maptus naman ko. Ay, pagkaanugon sa inyong pag-eskwela, oy. Usa na lang unta ka tuig, mo graduate na mo sa high school. Maog yun. Natay mahimo ini pre. Mari, kay saon. Mabdos naman ang inyong anak. Ako na lang ning pangitaan og kapuya ng duha. Aron may matawag sila nga ilang kaugaling. Ha? Mapadayon tag-eskwela? Uday, kay anugon kayo eh. Usa na lang katuig ang kuwang, mag-graduate na ka sa high school. Unya nga tong anak. Kinsa may mo bantay ini? Ako lang hangyo na nga akong inahandal. Wa, may problema. Mayo hinuon nga, kahunahuna mo nga mo padayon ng eskwela. Lisod manggod kayo ma kung dili nimo padayon og eskwela. Mosamot nga maglisod ni sa umaabot kay parehan ni si Junalyn nga way mahuman. Ala, sige, ako'y bantay sa inyong anak. Kuha alam unya, ini kagabi eh. Salamat, ma. Maningkamot mi si Richard, ma. Nga mahuman og eskwela, bisag high school lang. Ha? Pa-eskwelahan ko ni mo college? Uday, kinahanglan na naay usa na to nga mahuman og college. Pero dong, makaya ka na to nga lisod man kayo ta. Maningkamot na ko dahil. Mangita ko paagi nga magkakwarta ko. Aron, masuportahan ti kasi na pag-eskwela. Sige dong, akong kontak ko na akong mga amiga. Akong pangayon ang ilang daan nga uniform aron gamay ra ta og magasto. Sige dahil. Makaya pa nimo dong nga maghatod kuha na ako sa eskwelahan. Layo ra ba kaayo ni? 5 ka kilometros ang atong lakton kada adlaw. Okay na din. Kaya rin ako. Dili sa bahimo nga dili ka ihatod kay simba ko og binuangan ka. Salamat dong ha. Panikamot lang gid ko dong nga mahuman ko sa kong pag-eskwela. Bahalag lisod kaayo ta. Dali na kay milabay ang panahon sa. Usa na lang katuig ang imong kuwang ug mo graduate na ka sa college. Mao lagi. Antos lang kita ani. Asa man ang bata? Nay, nabisi sa iyong mga duwaan. Dali. Mga una na ta. Kana da. Unsa ba imong giluto dong? Nagluto ko og kamuting kahoy dahil. Dali na.
raman ko nalipong dong. Ako sa play. Lain ang kabuhi. Nga nakakaon sa kamuting kahoy. Dong, nalipong kit ko. Dahil Junaline. Ay, alala. Kaon mo ining lugaw. Salamat nang. Salamat kayo ni mo nang. Ay, mayo gani kay nakalili ko dinis inyo. Naibuong ko nga nung nakilak ang bata. Mao di ay kay nagligid mamong duha sa saog kay gikabuhi di ay mas kamuting kahoy. Unang, Ay, pastilan. Ah, sige, kaon lang mo ining lugaw aron maulian mo. congratulations, Tay! Salamat dong. Bisan sa itong kalisod, nakagraduate pa ka sa college, Day. Gikaloyan gid in town tas Ginoo dong. Mau ba? May trabaho na ka? O dong, Richard. Gikaloyan in town. May nitabang man ako dong si Ate Mayet ba? Mao nga nakasodayon ko sa LGU. Maayog noon, Day. Dili na tayo na maglisod-lisod. Kay naa naman ka nga muabag na ko. Ha? Iimo kong pa-eskwelahon o college? O dong, eskwela o college. Kay ako'y mo gasto nimo. O unsa mo kurasuhan akong kuwaon? Elementary education na lang. Ayaw lang tingali eh. Tulo na ba ang atong anak? Lisod nga ta. Dong, paningkamot lang good. Hinahinay lang ba? Bas hindi ay makahuman ka og eskwela. Mangita na lang kung mabantay sa atong anak. Sige, Day. Sige, maskwela ko. Oo, tanawa. Dali ra kayo ang panahon. Pila na lang kabuan dong. Mo-graduate na ka sa college. Tungod ni sa imong tabang, Day. Og manikamot ko, Day. Nga mahuman ako ang ako eskwela. Og ili ka human ako eskwela, makakita din ko trabaho. Kay, ikaupat na ba yun ang gimabdus mo? Maugid dong. Aray, Noon sino ka? naglain mo na kong tiyan dong. Basin og panahutan ka, ha? Panghaplas o nga. Oo dong. Sige, Day. Mato na ko, ha? Practice teaching ba ako ron? Sige dong, kay mo trabaho na sa kurong taod-taod. Oh, Day. Niya mo kita sa eskwelahan. Dong, lain kayong paminaw na ko sa kong lawas. Ha? Uy, Day. Nang luspad mo ko, uy. Dali. Dalod ka na ako sa ospital. Dok, doktor. Kumusta man ang akong asawa, Dok? Mister, kinahanglan nga i-admit ay mga asawa. Kay dugay ng patay ang bata sa tiyan. Unsa? Mauda ay nalain kayo kong kipati. Kay patay na di ang bata. Nasakit sa kumpi. Nalubong na ang bata niya. Ato na ang dawato niya. Dili ko para ato. O dong. Ha? Unsa dili ka mupaso? Di na nga pumapaso dahil. Kay, dako na kayo gasto. Wala ba tayo kwarta kay nagasto pag ospital mo? Dili mahimo dong oy. Kinahanglan nga mupaso gid ka. Ayaw, Chard, oy. Kinahanglan nga mupaso ka. Kaya anugon ka ayaw. Okay, Chard. Anong gun kayo eh? Ang problema mo gud nako, sir, ma'am, kay wa ko'y kwarta. Kung wa pa nga ako mga higala nga nitabang o gasto sa ospital. Na, tamok gid nga nikalisod-lisod mo. Ay kagol, tabangan ka naman. Pahuwa mo di ka og kwarta nga imong magamit aron makapasok ka. Kami bahala nimo. Pagamiton ka na mo og kwarta.
Unya na ni Bayri ko, nahimo na kang maestro. Salamat ninyo, ma'am. Sir. Congrats, Dong! Ay, salamat ay. Kundi ba tumod-limod ay. Di ko mabuman eskwela sa college. Dili kay ako ra, oy. Ikaw sad, no? Kitang duha ang naning kamot nga mahuman kitag eskwela sa college. Salamat sad sa imong pagmahal ug pagpangga nako day. I love you so much. I love you too, Richard. Sa among pagpaningkamot ug inabagan usab sa among mga suod nga higala, nahuman gyud mi ug eskwela sa akong asawa. Sa pagkakaroon, niya magtrabaho ang akong asawa sa Muertegen National High School as disbursing officer. Ug samtang nagpaabot ko sa board exam, nitrabaho ko din sa among dapit isip municipal coordinator. Sa mga naminaw karon, dili babag ang atong kalisod aron makabot nato ang atong mga panganon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ng atong tao. More power sa R&D. Mayang adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng maong tulumanon, kini ang Akung Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning Akung Suliran. Tawagan ko sa pangalan nga Juvie, hingkod ang pagidaron, o sa ka-single mom, taga South Cotabato. Punto legal kining Akong Suliran. Di man gud maayo og relasyon sa nakapanak nako ug sa iyang pamilya. Aron yung hisaptan, sugdon ko paghuman ako og panganak, diin sa sariyan ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Hindi ba di ko makakausin sa ospital pa? Hindi pa ingon nito nga. Usa ka semana na ko din human ko ma-CS. Ay, di pa kurog kang kagawas ingon ang doktor. Kay nang hukong ka man gud. Makagawas ka unta karon og ang imong anak pero tungod anang imong pagpanghukong, di usa ko nagka makagawas. Pero ang imong anak makagawas na. Maguna og gawas ang akong anak pa. Ang man og iamong panimo ang imong anak dinhi. Na okay raman ang bata para buyag. Ug usa pa, dako na kay gastos sa imong pagkasisaryan. Kay wa ka gyud maning kamot og utong, aron man normal lang unta imong pagpanganak. Og karon prangkahan ta mo nga kutob ra sa imong pagpanganak ang among obligasyon nimo. Karon kay may nakita mang komplikasyon ang doktor sa imong pagpanganak, labas na mi ana, wa na mi. Ang pagpanganak ray katabang namo. Kutob ra diya. Okay, i-readmit man ka Jobe sa lain pa nimong gibati. Inyo na ng gasto noy ha. Og mo ari tong doktor aron mapasabot anang imong gibati. Og kami, mamauli na mi. Da ang anak ninyo ni Judel. Maluwi taon mo. Ayaw niya ipalayo na ako ng akong anak. Yung bagbaya nimo. Ang doktor na nag-ingon nga kinahanglan igawas na ang bata dinhi sa ospital og ikaw na lang ipabilin. Ang doktor na mo pasabutin yun kung anong dili ka pa makagawas din sa ospital. Sige, anto na ko. Og dadon ko na ang bata sa akong pagpauli. Diha na mo. Ang akong anak. Matanaw po ang ko sa akong anak. Masang di na ka magkakita sa akong anak kung ilan yung dadon. Magawas ako din pa. Ay, paabotong ta na lang ang doktor nga mo pasabot nato, Juby. Kung nga nung dili ka pa makagawas. Lugay pa lagi ang doktor. Ay, ani anaturon. Ay, matod pa sa iyaan ni Judel nga ang doktor na maoy mo pasabot nato. Gawas na lagi ko din pa. Kaya akong anak, ilang kita. Masig di natin nila ipakita na ako pa. Oh, ani ana, ang doktor na ninimo. Dok, nga nung di pa mo ka magkagawas. Kuan kining, Dok, gusto naman mo gawas ang akong anak. Kay, igawas naman din sa ospital ang iyang anak. Yes. Igawas ang bata kay okay raman ang baby. Pero ikaw, Mrs., medyo may dako ka pang problema sa imong kondisyon. Nga naman, Dok. Delikado ang imong kentang. Maong murag mo istar kapag yun o dugay-dugay din sa ospital. Mga usa ka buwang tingali o labaw pa niya na. Depende sa imong kaayuhan. Kinausap
manday ko, Dok. Unsa ako manday ko ninyo? Kinahanglan ka pang i-dialysis. Dok, dili ko. Mapaulit ako. Kay nga akong anak. Kung dili ka i-dialysis karong adlaw, mamatay ka na ugma. Unsa? Kinaunsa man gyud ko, Dok. Human ko masasaryan sa kong pagpanganak, nagpabilin ako sa ospital alang sa pagpatambal sa laing kong gibati. Kay usa pa ka semana god human ko masasaryan nang hukong ko. Og matod sa doktor, i-dialysis pa ko. Og nag-star pa kog dugay sa ospital. Og depende pa gyud sa kong kondisyon. Ang akong gikabalakan, mong akong anak kag gianak. Kay una kini nagagawas na ako sa ospital. Og ang iyaan sa amahan sa kong anak ang nagdaog nagbantay. Unya, dili mi maayong relasyon sa pamilya sa amahan sa kong anak. Mong nabalaka ko, nga basig ila ning ipalayo nako. Mong nalingkamot ko mamaayo og dali sa ospital. Apan pila sa ko kabuwan sa ospital nga na-admit. Gani, paggawas nako, di pagyud kaayo maayo ang akong kahimtang. Unya. Nganong ni aman mo? Kuan maring, matod sa doktor, dili pa maayo ang kahimtang sa akong anak. Ug matod pa sa doktor nga ukon magkinaon sa man kani, kunon sa may di maayo niyang bation, ibalik gyud dayon siya sa ospital. Mga pwede ba kung mahangyo ninyo nga anhilang una siya sa inyo kay mas dool man dinhi sa ospital o aniasab ninyo dinhi ang iyang anak? Oy, dili na mahimo eh. Ipaduol niyo ang bata ni Joby. Nga wa pa man di ay nahingpit nga mamaayo. Matakda na niya ang bata, anak. Tiya, dili mo na ako ng akong sakit. Mangkon mahimo, ayaw niya ipalayo na akong anak. Ay, hindi sad ko pa isarin mo din ni Joby. Humanak og sulti ninyo. Nga kotobra sa imong pagpanganak ang paghasol ninyo namo. Tiya. Pa, gamingon ako sa akong anak. Tulog ka buwan ang atuan nilang akong anak. Nga wadyan gani ko, maganak ko siya matapos sa pagkatuog. Hangyan ka sila sa Jodel, papi. Nga arilang mo na akong anak. May lagig masugot ang iyang iyaan. Pa, maayon ako. Pero nga nang di maging sila na, nga nang malilihatan na akong anak. Sige, suwayan taghangyo. Siya ron masag, di makasabot nga inahan ka ba ya? Akong tagos, Jodel. Ako hangyon. Ang akong anak. Nisugot kong ani una yung bata. Pero kung masakit o maulsa ganit ng bata siya makamot, file lang tamo kaso ha. Jodel. Apal usa ka semana lang bata nimo ha. Og ipakuha ko yan ng tiya human sa usa ka semana. Tiya, ikaw? Huwag niya ako kay magkuha ko sa bata. Wa pa may usa ka semana nga dili na ko ang bata, tiya. Dili lagi na maayo nga magdugay din ang bata. Kay masakit o niya na. Layo ra ba mo ospital? Maong kuhaon ko ang bata. Tiya. Gamingaw na sa ko sa kong anak. Wala sa ko nila puwama sa bata. Kapila na ko nag-text si Jodel. Pero wala ka reply nga na dawat. Joby. Asa mo ni? Nisugot niya ikang dadon nilang Jondel ang bata sa Davao. Usa? Gidani lang ako anak sa Davao nga mapanangin ako. Gibati ko sobra na ang gibuhat sa side sa amahan sa akong anak. Mong nidagog na mig makatabang na ako nga maari na akong ang custody sa akong anak. Tuod man, nabalik na ako ang akong anak. Og si Jodel Sab ang naghangyo na ako nga pahuamon lang siya og panagsa sa among anak. Doon na kami kipirmahan niyang kasabutan. Nga kung dili siya mutuman, pwede nga di na siya kahuam sa among anak. Apol nga ulang gihapon ang ilang gibuhat. Tagdugay nilang iuli ang akong anak. Og ning mag-ulam, akong hibawan, og nakita sa Facebook nga may lain na day siyang babae. Ang akong pangutana mo kining musunod, unang pangutana, may kasuwatan may gipirmahan sa amahan sa kong anak. Nga kung may tabo, nga dili siya mutuman sa kasuwatan, nga dugay niyang iuli ang akong anak nako kung hiwam siya, mahimong dili na siya makahuam sa bata. Gamiton ko kani, kay nag-abusar man sila. Tagdugay man sa ibalik nilang akong anak. Ikadahang pangutana,
Ingon sa amahan sa kong anak, nga kung magsige kasakit karong bata sa kumakamot, filean ko kaso. Madudlan ba ko? Unsa masad na kaso ang ilang i-file? Ikatulong pangutana, magsige paghilabot ang iyaan sa amahan sa kong anak. Kay gusto lagi nila nga agtora nila ang bata. Nabagot siya katumot sa bata? Di pa bagod nga sa ako naman ang full custody, honey? Kay 8 months pa man ang akong anak? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong Suliran, Juvie. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag ug tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal, emotional, personal, behavioral, psychological ug mga masiunsang problema sa atoang karelasyon o sa atoang pamilya, mga personal problems nato dinha mga sukintig paminaw. Na ako na ato ang programa nga andam nga muhatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Ayaw na ninyo dugaya, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akung Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw og nagdinaot ko nga kung asa man ganita karon og nabalik na baron sa ato ang trabaho, nag-on lang gihapon inyong radyo ug naamos inyong balay samtang ning tabang mo sa inyong mamagpapa dinha or nagbuhat mo sa inyong mga tingas-tiwasonon, ang mga lamhanan, ang mga lutuonon, no? Naminaw lang gihapon mo og nag-tune-in mo because ang amo ang programa bahala nagnaatay pandemic diri pero maningkamot gyud ta nga matag adlaw ug sa kanunay naara gihapon ang ato ang programa kini ang Akong Suliran. Kay og gentle reminder lang gyud gihapon sa ato ang mga suking tigpaminaw labi na karon sa panahon sa pandemic kaning sakit nga COVID-19 nga wa gyud ta kibaw kinsay naaani kinsay nataptan ani unsaon na nato pag kibaw no nga paunsaon pag kibaw kinsay naa aning sakita busa all the time maningkamot lang gyud ta og likay, face mask mga suking tigpaminaw, proper hygiene, hugas sa kamot, manlimpyo kanunay, alcohol, social distancing. Inig pauli na to, ayaw gyud mo kalimot mga suking tigpaminaw kanang atong mga sanina, ibilin sa gawas, manghunaw, taman bukton usa musod ang sapatos ibilin sa gawas ug maligo gyud ta dayon. Remember, we will always treat ourselves either as a possible victim or as a possible career. Posible nga inigawas na to mataptan ta, posible sad nga kita po'y makatakod. So, let us be responsible and always be safe. Punto legal ta karong adlaw ang ato ang letter sender tawgon nato sa pangalan nga si Juvie. Si Juvie, cesarean nga nanganak, 1 week kahuman siya gi-cesarean, imbis nga mugawasay na unta siya sa ospital, ning hupong manhinuon siya, unya nalipong. So, gibalik siya admit, karon kay giingnan nga i-dialysis. Tuod man, makagawas na gyud unta siya, ug ang iyahang anak, no, sa ospital, gibantayan sa iyaan ni Jodel, nga muy iyahang karelasyon, ug ang papapod sa ilahang anak, pilagod siya kabuhan sa ospital. Katong gusto na niyang kuhaon ng iyahang anak apan dili man ihatag no sa pamilya ni Joel nga amahan sa bata, ni hangyo man siyag maayo nga muhuwam lang siya sa bata. Kay 3 months baya kuno siyang wa niya nakauban pod ang bata ni sugot. Pero gibaharan siya nga kung magsakit-sakit ang bata sa iyahang kamot, filean siya kaso. Pero wa pa gani 1 week gikuha na pod ang bata ug gipalayo niya. Problema gid niya karon ang bahin sa paghuwam-huwam sa iyang anak kay infant para babata pa man kanino giilugan man taw ni. Anyway, una niyang pangutana. May kasulatan silang gipirmahan sa amahan sa iyang anak nga kung mahitabo nga dili siya motuman sa kasulatan nga dugay niyang iuli ang akong anak kung mohuwam siya, mahimong dili na siya kahuwam sa bata. Gamiton ko kahani kay nag-abusar naman sila. Tagdugay naman gud siyang ibalik. In the first place, Jovie, kanang imuhang kaayo, di gina nila pwede abusuhan, nga numan. Pwede manggug ka mobalibad nila outright, kay wa man sila katungod pa, labi na nga, maselan pa kaayo nagsitwasyon ang kanang imuhang bata, nagsusupa,
di man gani unta na siya dapat pwede mo buwag nimo, no? Kaya asa man siya mususo, formula niya kung napaday kay breast milk. Mas maayo and advisable man gid ang breast milk para sa bata kay mas naaman ay sustansya kumpara sa gatas, ordinaryo nga kanang formula nga gatas, no? So ang bonding, ang development sa bata supposed to be naamang did good unta na siya sa mother mo. Bitaw na nga ang balaod nag-ingon nga minyo or dili 7 years old below naagid na siya sa bata. Samot na nang imo nga pila pa na, no? Kabuan ang kanang maong bata perti pa nang gamaya. Okay? And ang illegitimate nga bata wa ba mo nagpuyo dayjuvi nabiya gina nimo ang custody. Igo ra baya gyud sila mo bisita. So ikaw gyud ang angay mo kontrolar. So kumuingong ka nga di na nimo ipahuwam ala larga ay nagipahuwam di sila kaangal anak. Ikaduhang pangutana, ingon sa amahan sa akong anak nga kung magsakit-sakit ko no ang bata sa akong kamot, filean ko niyag kaso, madutlan ba ko ana? Unsa man sad nga kaso ang iyang i-file? Unya, walan say kumo kung pananglitan masakit pud ang bata nga naa nila, filean pud nato siya. Di ba katag-an kanu sana masakit ang bata kay kitang tanan masakit baya gyud. Maski pag bisag unsaon nimo unsa na vitamins din ha ug masakit ka maaptan gitag sakit wag gyud na nato ma-control. And I don't think fair na ang ingon ana nga kasabutan kay nabe mga butang na dili nato within our control. Murag nangita ra nagrason, no? Ang katong papa anang bata nga pangitaan kag sayop kay para makuha na gyud niya ang bata gikan nimo unya di man na pwede. Ayaw sugot and wa pud nay visa nga provision. Kung masakit niya makiha ka unless moingon sila nga gituyuan nimo pasakit ang bata niya na ay child abuse. Pero I doubt it kinsa man pong mamang musugot nga masakit ang iyang bata, kahasol ana, kaguol ana. Sunod nga pangutana, ikatulo. Magsigi og panghilabot ang iyaan sa amahan sa akong anak kay gusto lagi nila nga adto raning nila ang bata naabot gid sa katungod di pagod sa nga nako nga di bagod nga sa ako ang full custody kay 8 months pa lang ang akong anak. Dili tungod kay 8 months ang imong anak, nagid sa imuha ang full custody, Joey, tungod kay illegitimate ang bata and ang balaod nag-ingon nga kung illegitimate children, visitorial rights ra ang papa, full custody adto gyud sa mama. Way iyaan nga gimension ang ato ang balaod, so ang dangi ko tiya ay pag-apil-apil, dili ka pwede mo insister. Kanang mga ingon ana nga sitwasyon ba, labaw nagkitay dihado, di ta mag-inisog makigsabot tag storyag tarong ngadtos inahan, no? Nga musuporta ta kung unsay mga gikinahanglan, magstorya ta og tarong para dili ta magsigigubot over anang bata, no? Kay in the long run kamong mga dagko mo'y ga problema ang bata may maapektado tungod ninyo. Ikaupat og di pa katapusan, ikaupat nga pangutana. Makagukod ba ko sa amahan sa ko ang anak bisan og suporta lang kay dili man gyud siya mohatag og suporta kung ari nako ama mo na din ha. Even if di nimo ihatag ang bata, even if di nimo ipakita nila ang bata, pwede gyud ka makapangayo mo insister og mo demand og suporta tungod kay obligasyon na sa lalaki isip amahan nga mohatag og sustento og suporta para konsumo sa bata. So, pwede ta makagukod niya, makafile ta niya kaso, mas siya pa ang atong makasuhan kaysa siya makakaso nimo. Muginay timan eh. Ikalima o katapusang pangutana, punto medical mangyud ni, no? Pero ato ning sulayan og tubag, no? Based lang sa ato ang experience and not because expert ko and because doctor ko. And of course, kani nga aspect, this is best answered, no, by Dr. Obra and other medical doctors. Nakasuway ko nga gidialysis ko pero kaloy sa Ginoo wala na karon magsige man kog ihi-ihi na may sagol buwa unsay angay niyang buhaton aron maundang ang iyang pag-ihi-ihi nga may sagol buwa nga medyo daghan ra ba. I think dialysis man god means na akay problema sa kidney. Akong papa ning agi og dialysis, in fact ang ako apong maguwang nga sa Australia ga dialysis pod tungod na nga wala na nag-function ang ilahang kidney. Ang usa sa sinyales ana nga na problema imong kidney is magsikag ihi-ihi or di sad gyud kakaihi, no? So I will suggest nga
I will not give any opinion but you will just have to go to a nephrologist. Ang kanang nephrologist, Jovi, mauna siya ang eksperto sa muna'y doctor nga nag-specialize sa mga kidney. So, muadtog yun ka ana nga doctor. And you can also avail anang mga medical nga mga plan, katong mga malasakit nga mga cards, no? Kung naa ka ana, pwede ka maka-avail and maadto ka sa mga government hospitals para naa kay medical assistance. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw. Ayaw kalimot og wear og face mask og maayong adlaw.